Hi, hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Karon day atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon o sa dili pa. Day nag-comment atong basahon si Rocky Vlog. Mayong hapon diri Lods. Salamat kayo sa pagpaminaw no, Rocky Vlog, mayong hapon sad. O karon mga ka-DJ, mga ka-listeners, niya ang laing sumpay ning sugilanon. Panugon, Part 15. Ug karong mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Panugon! Pasagdi na sila. Sa di pa nato natin manon ng duha. Unahon ta pag-abli ning urna. Ha? Oh, Oh, hala, Joel! Hala! Nabuha kang bildo sa urna! Oh, Joel! panuway. Nahinday ka ng ligwat na. Hala, o yun saan man na naturon. Nabuha kang gitna. Pagitag ikatabon. Dali! Sige, kadiyot lang. Bagasan niya akong kamot eh. O, magin ako makontrol. Nahinday ka mo nung ligwat na. Uy, buwak gina. Ibisag mo saon. Hindi na kini matago. Gusto. Kinahan lang. Dili ako ang mapasanginlan nga nabuak ning bildo sa urna. Eric, bisan sa una kong tanaw. Parehas gid akong naong ang manikin. Mo ka nang akong nakita sa una pala na akong tanaw anang mao manikin. Ngano ka, Nino? Ela, mao na ang naasa kong nahuna. Kung anong parehas ni mo ug naong ang manikin. Eric, kung parehas na kong naong ang manikin, nagpasabot lang ni. Parehas na kong naong si Arabella. Tuod, Ela. Ngano ka, Eric? Nganong gitutukan ko ni mong maayo? Ela, nahibaw na ko sa rason kung anong usak ka sa gipili ni Amahan nga musunod sa iyang katigayon. Tungod ni, kay parehas mong naong niya ng Arabella. Unsa? Ela, doon nagirason ang tanan kung anong kita ang gipili ni Amahan nga mahimong manunod sa iyang katigayunan. Unsa? Mao ka na ang nakita ko karon kanimo. Tungod kay parehas kag naong niya ng Arabella. Mao nga usa ka sa iyang gipili. Pero ikaw ka. Unsa sab kay rason nga nung gipili ka ni Amahan? Tuod no. Si Wilma ug si Joel. Unsa sa kay rason nga gipili man kini ni Amahan? Gikan ta sa lain-laing lugar. Dili ta kaila. Pero, nganong kitang upat ang iyang gipili? Ay, makalibog ang plano ni Amahan. Don Faustino, andam ng imong kwarto sa bahay. Maayo nga andam na nimo ang tanan. Apan dili kini mo kaayo nimo. Mas dali kang maatiman kung atakihon ta kung iaka sa ospital. Ayaw na ba ka? Matag adlaw kung tuawon sa akong doktor. Pero Don Faustino, Ug may nurse na nga napili ang doktor para nako. Ayaw ka pala ka nako lili. Ang importante na mabalik nako sa mansyon. sige, ikaw may baw. Ug ma, kinahanglang tuan ako sa akong mansyon. Katukay man Will mo nga nagkuwag panapto niya ikatabon sa urna. Joel! Oh. Joel, yan ako. May nakuha na kong ikatabon sa urna. Oh. Uy! Ang ito mo na nga Rob. Kinahanglang dunay mapasangin lang nga nabuak ang urna, di ba? Oh.
Kung ang sapot ni Eric ang akong ibutang, siya ang mapasanginlan. Og magubot na sad mo. Kung kang Ella sad nga sabot, aw dili sad tuhuan nila kay paborito baya si Ella ni amahan. Ug mao nga ang itom nga rob. Ang rob sa anino na lang ang imong gikuha, ha? Diin mo na nimo kuha. Sa kwarto ni Madam Lily. Usa! Mas maayon na nga kana ang itabon anang buak nga orna. Aron si Madam Lily ang mapasanginlan. O, di ba? Ang anino. O, sige na, Jewel. Kanang itong nga robe sa anino ang itabon anong orna. Sige na. Right sa gada. May utok sa gada. ang ugwasad, no? Ay, unsa man, gitanaw na nimo ang folder kung unsay sudan na, ha, Jewel? Oh, wa pa, oy. Gikulbaan kong nga nagtanaw sa folder. Mura magmahadlok na nung kung mahibaw kung unsay nasuwat niya. Ang, ako nili abli ang folder, be. Ha? Ambil. Wilma. Yan na, naggunitan na akong folder. Ayan lang akong badlong, ha? Yun sa inyo kang urna? Oh, Wilma? Gikuha ni mo ang folder? Gikan sa urna? Gibuag yun ninyo ang urna? misulti na ko ninyo, ha? Nga amo rin bukon. Og patay gyud ang mutabi nga si Joel ang nagbuak sa usa ka bildo sa orna. Ibalik og butang ka ng folder, Wilma. Ayaw ka nagbasa, ha? Og kinsa man ka nga musupak nako, ha? Kinsa ka, Eric? Nga basahon kining nasulat sa folder, kinsa ka? Mao ka na ang naas balaod ni amahan. Nga undi na ka na ablihan kung makita ang singsing. Himatyo na si amahan, ila. Di na siya mahibaw kung atong gibasa pigning maong folder. Ayaw lang nagbasahan ninyo. Kayo sa man. Ha, Eric? Nga naman day? Naibaw na ka kung unsay nasuwat aning maong folder? Wa akong ibaw kung unsay nasuwat na mong folder. Apa nakasiguro ko na kung ablihan ka na ninyo, mausab ang dagan sa inyong nauna. Unsay mausab? Nagtuo ko na kung unsa man ang nasuwat anang maong folder, may koneksyon ka na sa singsing nga gipapangita ni amahan na to. Mituo ko sa gituhuan ni Eric. Busa mahimo ba? Iuli na ninyo ang folder o ayaw Wa na na yung busa, ha? makapugong na mo! Wa na makapugong sa pagbasa ni maong folder, Eric. Ila, nakabati mo? Ha? Ha? Magbasol mo kung inyo nagbasahon. Mao Joel, ba? Joel, mahangyo ko nimo. Paabuton na to ang pagbalik ni amahan. Mubalik na siya ugma, Eric. Bosa, kinahanglang mahibaw na tangdaan kung unsa ang sudan ng maong folder, di ba? Sige, dool mo. Dool mo! Ay, madunggaban, tagin mo ining kutsilyo nga dana ko. Ha? Joel, magmahay mo ko inyo ng ablihan. Bahala nagmagmahay mi, Eric. Basta ang importante nga mahibaw mi kung unsa ang atong masunod. Ha? Kung husto ba nga pagkabahin. Iskumbyado ka sa bahinay? Hoy, natural lang na, Eric. Nagpakita na gud og favoritism si amahan kang Ella. Klaro na lang kaayo nga paborito ni niya, di ba? Ug unsa man ang inyong ilanan nga paborito ni amahan si Ella? Sa numero pa lang daan sa bell. Klaro na kaayo nga paborito ni niya. Kay sunod gud siya ni Madam Lily sa bagting. Duha ka bagting iya, ha? Sunod si Eric. Dayon si Joel. Dayon ako. Katapusan, 5 ka bagting. Buti pa sa buti, ana, nga uwahi ko niyang hunaan, di ba? Wa ka sa dihang nagsugod ang bagting. Ah, hilom di ay! Basta, ablihan na namo ron. Ayaw lagi na ablihi, Wilma. Kung dili ka gusto nga magmahay. Oh, Don Faustino, may isugo ka? Orna, Ngano mo ng orna? may nanghihapot sa orna. Wa pa, Don Faustino. Maayo. Pero ang ilang mga mata, nakatutok sa orna matag-agi nila sa sala. Basat sila. Kinahanglang dili nila maablihan ang orna. Ablihin na ka ng folder, Wilma. Wilma. Joel. Wilma, katapos ang hangyo na ako nimo. Ayaw nag-ablihi. Eric, kung dili mo gusto nga ablihan eh. Ayaw pagduol na mo. Pahawa mo sa among atubangan. Wilma, mahimo ba di na lang ka magsupak-supak sa gusto ni amahan? Nga nugod taong dili magsupak-supak.
Oh, naan na. Naablihan na. Oh, panuway! Ano? Oh, Eric? Daan pa ko. Makahatan ni kagubot sa itong nauna. Panuway, giilad na ni Aman. Way sod ka ng folder nga iyang gibutang sa sod sa orna. Ano man ni? O sa may ibuot pasabot ini? Ano wa man isod? Buti pasabot na. Way pagsalig na to si Amahan. Gitastingan niya ang atong pagka-honest. Giilad na niya! Wata ilaran niya, Joel. Iya lang gisusi. Kung kinsa na tong upat ang kasaligan siyang ibilin na to. Ilasa biya ni mo manulti, Eric. Oy. Ganong ko taong nakasulti magkana? Ha? Baro na kaya na. Nga igo lang tang gitistingan niya. Nga kung makapaabot mata nga magkitaan ang singsing. Nahibaw kita nga kung kinsa ang makakita sa singsing, mo'y mahatagan ining mansyon. Ah, dako ning binuang! Joel, kalma lang. Busit ba yun? Hoy, Eric. Ikaw na ayo, ana. Kay kung dili gani, ikaw ako itudlo nga naguba, ana. Ha? Eric, sundan na lang to si Joel, B. Ayuhan na lang ng urna. Salbahe sing tawhana. Ayaw ka bala ka, Eric. Dili ka mapasangilan ni Joel. Pasagdi na diha. Sunod na ako sa kong kwarto. Panuway. Ganong kipuhat maning Aman. Ganong wa na may sud ang folder nga iyang gibutang sa urna. Panuway pa yawe. Pa! Joel! Hoy, gusto na na mo pagpaghagis, B. Basig maigo ng bongbong sa greenhouse. Pasagdi ko, may maganing gubo ni greenhouse. Kalma lang, good. Kalma lang. Musamot nga ikaw ang maduot sa nahitabo karon sa orna. Ah, si Eric ang akong iduot. Nga mo'y nagguba sa urna. Bahala nagbag-away mi. Ila, nganong ipasunod man kunin mo din sa mong kwarto? Ayaw ka bala ka. Kung pasangilan ka ni Joel nga mo'y miguba sa urna, tungod kay kini ang mong pamatuod, nga siya ang naguba ini. O imo ng cellphone. Oh, og tanawa ang soda ini. O, gikuhaan ni mo sa hilom ang nahitabo ganina. Oh, nakita na kong daan. Hilom kong nag-vlog sa atong paggawa sa kwarto. Og sa pagkanaog nato sa sala, nakita ko na ang ilang gibuhat. Mao nga, gibilin ko nga akong cellphone nga nag-on ang kamera diha sa divider nga dili maklaro nila. Salamat. Pero abi ni mo, Eric, nahadlo ko sa mahitabo na ito tungod sa gibuhat nila sa orna. Nahinumtum ka sa wa pamawa si Wilma nga bunalan nun unta ni Aman. Pero wa lang madayon. Unya, mabunalan ta nga way hinungdan. Kay wa may sud ang folder sa orna. Oh, doon ay bugat nga rason si Aman. Kung anong way sud ang folder sa orna nga iyang gibutang. Unsa man sagbaha ni Rasuna si among huna-una. Nakasiguro si Amahan nga doon na di muguba sa orna. Mao nga wa niya ibutang ang tinuod nga kasulatan sa orna. Og nga nung iyam sa kinigibuhat. Husto di si Joel nga giilad lang ta ni Amahan. No, wa ta ilara ni Amahan. Husto kasi magisulti nga igo lang gisukod ni Amahan ang atong pag-honest. Pero nagtuo ko nga doon na gunilaing rason. Unsa man sa unahon na nimo? Dali, tanaw na to balik ang orna. O, unsa? Naon sa manas doon, Faustino. Mura sa gidaman. Don Faustino, pagmata. Pagmata. Nagyaw-yaw ka man. Ha? Kinsa ang dinhi doon, Faustino? Tingin kanan. Napatay na. O siya. Kinsa ang laing mo doon? Rugma. Tinahang lang masayo tayo sa mansyon. Don Faustino, mag-agad ta sa imong doktor. Unya ila. Unsa may imong tanawan ng orna? Kadiyot na. Ako ning kuha ng picture ang naguba nga orna. Ila. Dali na. Kaya basin maabtan lang ni Joel ug Wilma nga nagamit ka cellphone. Ayaw ka bala ka. Kadiyot na lang.
Naan, human ako. Taguan na imong cellphone. Oh, Dili tayo mong magdugay din eh. ayaw na. Unsa man ang gikuhit mo sa imong kuko? Kanang may puwang hapin sa saog sa urna. Ako lang giklaro ko na wa ba ni gitaguan ng ilawong sapin. Oh, dali na. Mamiya na din sa urna. Dili na tamo padol din eh. O niya, ikaw may kipabantay ni Madam Lily, ana. Oh, kinahanglan mo sulti tas nood. Unsaon naman lang kung musulti si Eric ang amahan, nga kita ang mipugos og ukab sa urna. Oh, piti gid siya na ako. Bahala nagmagkagubot ni. Di gid ko mo ang kuno. Ibaga sa dining amahan, oy. Inamaw mo sa ning iya, ha? Bao gid. Ngano ka wa may sud ang folder nga iyang gi-display? Gibinuangan na kita niya. Klaro kayo. Ogma, mupauli na ra ba siya dinhi? Oh, matyo naman sa siya. Di pagyud na magsusi sa urna. Wa ka na may isang giluto. Galamian man. Pero gikulbaan lang ko sa pag-abot ni Mahan ugma. Oy, tumundo ah. Magsabutan yung kape. Unsa naman sa da, Joel? Pamati na lang diha, Ella. Paminaw ah. Ogma, kinahanglan kitang upat ang muangkon. Nga mo'y nag-abli sa urna. Unsa? Nganong imo maming iangin sa magibuhat? Natural. Dili may mo nga suluhon ako ang silot ni Mahanoy. Dili sa mahimo, nga dili may musultis tinuod. Hoy, Ila! Aray! Usa ba? Ayaw na ko ni paduplok og Ayaw nagpasakit sa ilaw, Wilma. Ah, basta. Paminaw ah. Ugma, kitang upat ang akong isulti nga nagkasabot. Nga miable sa mga urna. O sige. Magmahayagid ka kung imo ng buhaton, Joel. Dali na, Eric. Maglimpyo na ta sa tong gikanan. O Wilma, pagluto na inyong panihapon ni Joel. Ha? Wa man ninyo apiliglo to? Nakay kamot, lihok mong inyo. Ha? Maldita! Hayag naman di ay. Uy! Oh! Eric! Eric! Ganun na naman natupad na ko sa kama ang manikin. Kisa naman sa nagbinuang na ko. Ang pultahan. Nakalak ang pultahan. Buti pa sabot nga. Ang mayawi ang miso din sa kwarto. Ella! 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 Ikaw bang nabati kong misinggit sa kong pangan? Oh, Eric. Eric, tanawa ang manikin. Namalagla sa mong kama. Muna niya ako namatan. Nga diha na siya sa akong tupad. Doon ay miso din sa kwarto nga mayawi. Kay gilak masigbalik din ipultahan. Ang sabo diya. Nasaba mo? Unsaman mo, oy? Nagsabot na sad mo kung unsaon pagsupak-supak ang gusto ni Joel? Na ay misod sa akong kwarto. Og naghilabot sa manikin. Uy, Ila. Basin kami na sa pasanginlan ni mo ah. Oh, masakpan na maghihapon ako ba? Kung kinsa magsigig balhin-balhin aning manikin. Mao ba? Pasanginlan noon ta ni. Nag-unsa mo upat dias puntahan ni Ella. Oh, madam? Madam? Uy, niya na ka, madam? Dili kay ako lang ang niya. Yan ang inyong amahan. Ah, ha? Unsa? Niya na si Amahan? Oh. Unsa may inyong gitapukan din niya? Ang manikin sa sod sa akong kwarto. Gitupad sa pagpahigda na ako. Unya, ngano mitutok man mo nako? Unsa man? Nagduda na sad mo nga ako nagbalhin sa manikin? Wa man, pero unsang oras sa kami abot. Sa ako nang giingon, dili kay ako lang ang miabot. Ug unya na naato ba nga ang problema ninyo anang manikin mo, Ella? Unahon tas pagpahilo na si Don Faustino. Oo, hinay lang, nurse. Amahan, kumusta naman ka? Sip-sip yun yung babayhan na. Hilo, Wilma. Unya na ninyo pakigsulti si Don Faustino, ha? Kinahanglang magpaabot mo, nga tawgon mo. Limpyuhin ninyo ang kwarto ni Don Faustino. Amahan! Kumusta? Ayaw lang una mo padool niya. Excuse me una ninyo Kilala na may pailuna una si sir sa iyang kama. Ella, dali na. Pasagdaraw na nato ang nurse nga mo atiman ni Amahan. Eric, nahilom na sa lagi ka diha. Nangandam na kong daan sa posibleng mahitabo karon. Nga na si Amahan sa mansyon. Oh, mag-agad na lang kasi ilang hukom. Hoy, kamanduha ba? Ganun naman musgawas. Gipatawag na ta ni madam. Tuwa na, nakita na niya ang urna. Og nasuko sig maayo. Anong wa man ninyo sa sultis tinuod?
Uy, kitang upat ang nagsabot nga bungkago ni di ba? Mao nang ibutang sa imong utok, Eric. Tanya mo. Unsay buti pasabot ininita mo sa orna. Sorry na lang, madam, pero kaming upat ang nakasaan ng urna. Unsay ka mangupat? Amo nang gisabutan ang pagguba sa urna. Kay, wa man ginamo makiting sing-sing. Ha, mga masinupakon mo. Angay lamong palayason. Kung doon naman kay angay palayason, madam. Tarang duha. Eric? Unsay buti mo ipasabot? O, Eric! Unsa man kag ikasabot? Wa ta magsabot, Joel. Kamong duha si Wilma ang nagsabot nga gubon ka na maong urna. Ang kunin na lang ang imong sa Joel. Madam, ayaw pagtuoan ng duha, madam. Kaming upat tuod ang nagsabot nga gubon ng urna. Si Ella pa magani ang miable sa folder. Kinsa magyud ninyo, mo'y nanguos pagubay ni. Si Eric, siyang mihatag o ideya nako nga gubo na lang namo ng urna. Sige, padayon sa pagmakak, Joel. Maon na jud ka ng imong pamasangit. Ay, sus, ayaw na lang pa makaka-Eric, oy. Ikaw pa gani mi bunal sa urna? Mao na, saksi ko ana. Huh. Sige, Wilma. Sakyo gid si Joel si ang bakak. Sulti mo's tinuod, kinsay nanguos sa paguba sa orna. Aron way lalis. Niya ang musulti sa tinuod, madam. Oh, Oh, Ella? uy. Naana nimo ang imong cellphone? Imo nang gikawat dito sa kwarto ni Amano. Wa ni nako kawata. Tanawa, madam. Kung unsay nakuha sa kamera ng akong cellphone. Oh. Kamu kini Joel, Wilma. Ha, kinahanglang makita kanini Don Faustino. Diyan ako. Dakong sayop kining gibuhat ila. Kamo ang sayo. Unsay kami? Sip tang dako? Eric! Buhi ang akong kamot, aray! Buhi! Ayaw jud masakit si Ila. Buhi na si Wilma. Buha! Joel ang saba! Ikaw ha? Sobra ka na? Supakiro ka yun bisan unsaon, Eric? Natural nga mo supa ko nimo. Sa mga batik ninyo mga buhat. Labaw na kung inyong pasakitan sa Ila. Ha! Kaayo ba yan yung pusilon, oy? Pusil! Pusil ako! Mayo noon! Para dili na ako mag-antos yung kinabuhi na! Joel, unsa ba? Dili ka mahulog sa pagpasakit, Eric. Kay sumbong ti ka ni Amahan. Himatiyo na si Amahan! Di na napakalaban ninyo! Pita! Oh. Duha para ako. Tulo para ako. Oh, Panoy, gitawag sa kuda. Oh, 5. Ako sad. Kitang tanan ang gitawag sa kwarto ni Amahan. Eric, dali na. Joel, lihok na diya. Gitawag na ta. Puset! Nagpaabot na nato ang kasaba! Madam, Madam, ni Anami. Hain mo sila si Joel ug si Wilma. Tuwa pa man to sa silong. ikaw na litawag nila, madam. Kundi lang saka. Di nga namin. So may problema ha? Anong nagtapok mo nadigawa sa puntahan sa kwarto ni Aman? E pagtingog, kung dili mo patingogon. Oh, Madam, di ko magsaba-saba, madam, oy. Paabot mo ko patiya. Dili ko gusto magbugno ko dinhi sa gawas, ha? Huwag mag-away. ito eh. Unsa man eh? Tagsa-tagsaon tagbunal ini. Joel, nagkagubot na noong tain eh. Unsa man ka? Ako na sa basulo nimo, ha? Di man good. Kini man good si Ila ang nakaingon. Kay gikawat niya ang cellphone. Wa ni nako kawata. Giuli ni Amahan nako. Taod-taod na. Unsa? Giuli niya ang imong cellphone? Unya ang amo? Wa man lagi niya giuli. Oh, tinuod tingaling imong giingon nga. Pinalabi ko ni Amahan. Che! Dagway baya nimo Ila. Salig bang ka nga mulaban nimo sa amahan? Ingon man si Eric. Kung diskumpiyado ka bahin sa kong cellphone. Oh, ingna si Amahan. Kung nga nang wa niya iuli ang inyong cellphone. Tuwa na magiging akong cellphone. Kaya sodo na. Sige, Wilma, ha? Muuna na kong sod. Kamaog yung musip-sip kinis Ila da. Tanawa, siya gyud ang gipaunag sod ni amahan. Amahan, kumusta ka? Naginhawa ba? Nakita ko ang ibuhat sa imong panagauban sa urna. Pinaagim sa imong cellphone. Kuan, nagdali lang sila, Amahan. Waka masuko ni Joel ug Wilma.
Usahay, maglagot ko sa ilang batasan. Pero, temporaryo raman sa ning among panag-uban, diba, amahan? Depende. Oh, ha? Unsay nabasa ninyo sa suit sa folder. O, may sud ang maong folder, amahan. DJ Relax, Relax. Nahibaw ko nga, gisuwayan mo lang kung kasaligan ba misi mo mga sugo. Ayaw, kay natasapot ka. Amo untang gibantayan ni Eric ang orna. Pero nalipat man ni. Tuod, may nakitaan sa mi nga maleta nga mahalon sa may linaw, amahan. Mahalon nga maleta. O, amahan. Apan, dili kini maabli. May numero ang iyang lock. Salamat sa impormasyon. Lili. Tawag si Eric. Aman, sorry nga, huwag gina ko mapugni si Jewel ug Wilma. Naablihan gina lang orna. Unsay sud sa urna. Folder nga, way sud. Unsay pagsabot mo sa atong tipuran. Gusto ka makaila sa tinuod mo mga kinaiya. Lili. Nyor, Ibakuha ni Joel o Wilma ang malita nga nakuha nila sa linaw. ha? Nga naman doon pa, Osing. Hala, gusto ko natagta sa baong malita. Ha? Oo, matuman doon, Osing. Mugawas na ba mi, amahan? Sili ba abura ninyo ang malita din? Mamundo ha. Madam. Pasudlon na ba may ni amahan? Dele. Ha? Anong di man? Unsa man? Kuha na din milabot sa mga sumusunod ni man? Kung gusto mong maanggon ang inyong gusto, ayaw mo pagkitabi. Sige na ko na. Kuhaan ninyo ang malita. Malita? Ang malita nga daugat ninyo gikan sa liig. Ako na, kuhaan ninyo og daan sa kwarto ninyo. Osing. Yayungan na nato ni. Anong bugat mong kaayo ni maong malita? Anong kita mangyong duha ang gipakuha ini, oy? Kabugat ba ini panuwayan Ay ni? nalang si Yaw-Yaw di agad. Dali na. Ato yung dadon sa taas. Uy, dili ka ta maligid niya sa hagdanan. Ayaw pagtanga. Aron di ka maligid. Sige na. Alsa na. Pungiyap ko ha. Katresa. Alsa na yun. Sige na lang, oy. Nalabigod ni amahan sa ilang irik da. Sige na. Sige na. Sige tapi di. Uno. Uno. Dos. Dos. Tres. Alsa. Alsa! Bunitig ba yung kilid sa malita? Gigunitan bitaw na ako. Ay, bugata, gito ini malita ha, oy. Ano mo man patabangan sila si Eric o Ilaw eh? Ibutang ni nato, be. Diya sa tungod sa putahan. Sige, sige. Madam. Madam. Madam, mahimo bag imong putabangon og alsa ning malita ang duha? Si Eric o si Ila? Kamu ang gisugo ni Don Faustino. Usa kamu ang mutiwa. Sige, isoda ng malita di kwarto. Alsa na, Wilma. Lagi, oops. Hoy! Tabangin ko naman ninyo dali, be. Dali na, tabangan nato sila. Tabang mo, hoy. Ayaw, maukanay ang silo sa mga tao. Dili ka saligan. Doon na lang yan. Sige, butang na dire. Madam. Diri, Wilma. Oops! Amahan, ay nagasuko na ako, ha? Sunod-sunod, dabi ako ininila. Dili gyud ako ang... Amahan, ayaw nagkasuko kay gutasan ka. Kalma lang. Sorry. Hoy. Sorry, amahan. Wa na'y mutingog ninyo, ha? Ang mutingog kantorang patingogon. Aw. Kaya mo na. Di man yun maingon. Sabot ka, Joel. Ha? Di ba ka makasabot sa tihan? Paaboton pangutanon mo, una mo mutuwag. Tuyo ko nga way sud ang folder sa urna. Tungod kay nahiwa ko nga bibilakan ninyo kiling makapugong sa pag-abili ni ini. Sabihin ko nga paagi ko nahitabo yun. Ikaw, Joel, o Wilma, ang mibuha ini. O ang kamatuoran maukini kuha sa sermon ni Ella.
May gusto ka isulti, Wilma. Oo, amahan. Sulti. Nga nung pinangga mang kaayo na ni mo sila, imo laging giuli niya ang iyang cellphone. Tungod ni kayo na. Naibaw ko nga ang kuha sa cellphone nila. Mao ang mga ebidensya. Mga ako ning niya kay lagi siya. Salamat, amahan. Hoy, ay tingog niya, oy. Kapatingog ka. Sino mong tanan? Karo kay naka siya manuduha. Joel, Wilma, kinahanglan nga kamong duha akong silutan. Amahan, pasaylo alang ko sa kadalang ko sa kahina nga may bawo kung sa gidang nasa poder sa una. Ako, amahan. Sunod-sunod, ragi ko ni Joel. Sa'yo ang igisunod, Wilma. Amahan? Kamong duha ang nakasa. Kay kamo ang naakuhan nga may bigba sa orna. Pusa ang ngayang nga mutawad og silot tungod sa inyong sa. Pero, amahan. Amahan, ayaw lang taon may palayasa. Abli, ning ka na malita. Mao ka na ang akong sil alang kaninyo. Abli, ninyong duha ka nang mali. Abli, karon tayo. Kana ro day, amahan. O sige, amuning dadon sa gawas, amahan. Abli, ninyo ka na diha sa alatwan. Unsa? Sabay, paabo ninyo. Abli, nanangin. Dali na, Joel. Ablihan na ni nato. Isura ni. Uy, sobrang ablihon. May numero man ng iyang lock. Amahan, wabay laing paagi nga maabli ni. Pwede nga gamitan ko ni kutsilyo. Ha? Gusto nga bada ka na malita. Dahil mahalon ka na. Importante ka ay para na nga maabli ka na nga di magwa. Pusa, abli ka na sa normal na agi. Mao ka na ang akong silot ninyo. Paguna-una og numero diya, Joel. Una sa uy. Dili ka mo makadaon doon ka na ninyo maabli. Unsa? Unsa? Mura man hinog na siya. Nangaon na sa kusina sa nagsigag abi sa maleta. Pasalamat sila. Gamora ka na ang silot ng gipahamtang ni amahan nila. O lagi, pero nakasiguro kong gibuliso niya usa ka isra. Pasagdan na lang nato si amahan nga mao'y mo disiplina nila. Nakasaha sila. Pero klaro kayo nga masako nagidusam si Joel na. Unsaon na ko makahon-ahon na siya basakit. Ayaw ka hadlok na ako nga manaligo din. Basta mati ka mangigis mo kay ganahan ba na siya. Ayaw na nagdagdas, Wilma. 2, 5, 4, 7, 9. Magyapon maoy. Kadaghan sa nito. Amahan. 4, 6, 7. Man, gutom na kayo. Man, ay, gutom na si Wilma ko no. Oy. Abli eh. Why, silutan nga dili malis. Amahan, pasayloan na lang misa mong kamahilatan nun, man. Pasayloan lang gud. Stay, bahado ni aron sayon sa abli. Balita. Kuan amahan. Kanang martelyohon na lang gining lock, amahan. Ikaw, Joel. O say, maayo ato dali maabli ka na balita. Amahan, gamitan lang yun ako ni siya kutsilyo o gabas sa kutaw. Man, gutom na kayo. Sorry na lang gud sa among sa. Surrender ako, amahan. Ay, pasayloan na taon ko, man. Hatatan ka na sa oras aron abli ka na mabalita. Tunga sa oras. Tanong ni Amas Bitana. Ako lang kita na ang lake. Ano man? Ngano ka, daghan man tag nakuhang mabutang ano, Eric? Mausad na ang akong nahibudngan. Mura man gihimo ng labayanan sa mga ibang tang ni amahan. Unsa? Ela, Eric, kakamo sa kauto ni Dulcino. Pagdali. Ha? Nganong gipatawag man ni amahan, madam? Sinaligan lang ko ni Don Faustino. Wa ko'y katungod ka mangutana ni siyam nga buhaton. Saka na mo? Ay pagdaghan pagpangutana. Sorry, madam. Dali na ila. Musa ka na ta. O sa makituyo ni amahan na to, Eric? Basi na abli ng malita nila ni Joel Wilma. Tuod, no? Pero, ngano kang mauman ang gisilot ni amahan nila ni Wilma? Iguro mas lagi paablis maleta. Tungod kay lisod ablihon ang kanang malita. Tanawar, gud. Wa pas lang mga kaon hantog karon. Bitaw sa. Maski na. Magdali ta. Surrender na ko, man. Digid na akong makabli, amahan. Ay, amahan. Gutom na kayo. Ako sa damahan, gutom sa kay ko. Mahal. Why, mudawas ninyo. Kung dili paabli
ka ng maong malita. Nalimot mo nga mauman na ang akong silot ninyo. Amahan, katog na lang, be. Gikan pa biya ka sa ospital. Naglisod man ganing kaginhawa, oh. Ayaw ko ninyong puti sa akong buhaton. Na ako'y nurse, ganyan atiman na ako. Unsa man, di gid may makakaon ini amahan kung dili maablihan ng maong malita. Dili. Agay. Amahan, ni Anami. Amahan, imo ko namin ipatawag. Sud mo, Ella, Eric. Amahan, sila nasad si Ila ang suguabi sa pag-ablian ng malita, uy. Ella, Eric, musudot ba mo na kamo na siya'y muabli sa malita? Oo, Amahan. Pakan-ana na sila panihapon. Dili. Lo, Pat yun minimo sa gutom, amahan. Magagawas mo kung maabli na ni Ella o Eric ang malita. sige na, be. Sugdi na ninyo pag-abli ang mong malita, be. Kung kinsa kanila ni Ella ang makaabli sa malita, maay mataangkon sa tanang sud ni ini. Uy, sige. May lagi makaabli na sila, anak. Sige, oy, sila nila abli, anak. Eric, unsay labing sayon nga buhaton aron maabli mo kanyang maong malita. Kon, tunan og maayo ang numero niya ng iyang kandado. Amo na nang gibuhat, oy. Tanang kombinasyon sa mga numero. Amo nang natuyok. Ikaw, Ella, kung paablihon ka ni anang malita, unsa ang labing sa iyong paagi? Ang labing sayon nga paagi, mao nga. Nansa, oy. Patriling sad gana, oy. Triling sad. Dalian na, oy, kay gutom na kaayo. Sige na, Ella. Pag-una-unag maayo. Ang labing sayong paagi aron maablihan ka ng maong maleta. Mao ang pagpangutana sa kombinasyon sa numero anang iyang kandado sa tag-iya. Buguan ni mo, Ila, oy. Saan man ni mo papangutanas na tagiyan ng malita? Nga patay naman gani tingali ni. Pag-una-unag, laing paagi, Ella. Kanang posible nga mahitabo. Posible kayo, eh. Maura na ang labing sayong paagi aron maabli ng maong maleta. Mangutana gyud sa tag-iya. Rono. Uy, amahan? Amahan. 1 2 Oh no. 1 nasab 9. 9 1 2 1 9 Dos. 2 2 1 2 1 9 2 2 Mauta na ang numero ni anang kandado sa malita, Ella. Unsa? Abli na ang malita, Ella. Unsa? No! Ayaw nag-abli ang malita, ha, Ila. Anpirsan kay kaamahan, oy. Diin man kung dapita, mahimong unfair, Wilma. Amahan, gihatag nimo sa dakong kasayon ang numero kang Ella.
Unfair kayo na amahan, oy. Kami, abi mo, nagkalisod na mo kayo pag-abli, ana. Mao. Pero sa ila, sayo na kayo, gihatag ra nimo. Dili may makadawat ana amahan. Ita. Gipangutana ko kamo, Joel, Wilma, kung unsaon ninyo pag-abli ang maong balita. Pero ang inyong tubag lahi. Ang pagkuba lang sa malita ang inyong nauna-hunaan. Samtang si Ella, simple lang. Mangutana lang siya sa tag-iya sa malita. O ako ang tag-iya sa malita. Joel, Wilma. Unsa? Unsa? Sige na, Ella. DJ Lax Relax. Ablihin na tanang maong malita. Amahan, tinuod ka? Oh, seryoso ko. Suwaye ang numero na akong isulti nimo. Nahinumdum ka pa ba? Oo, amahan. 121922. Sige. Ablihin na ang imong malita, Ella. No! No! Di ko palabot, ana! Sige na, Ella. Ablihin na ang malita. Oo, amahan. Naabli ni Ila ang malita. Okay. Pildi na mi. Dali na Will mo ay mga ano tagutom na kayo ko. Ablihin ang malita, Ila. Aron may bawta kung unsay suda na. Imo na ka ng maong malita. Ikaw na ang magbuot kung imo ng ablihan o dili. Oh. Ella. Mahimo bag unya na lang nako na ablihan, amahan. Buset. Ha? Dali na, Joel, oy. Okay. Kung Mga ano ta? nakakayo na. Tanawa ra gyud na si amahan, oy. Unfair gid kay na siya, di ba? Pasagdi na lang, pasagdi lang. Hindi lang guta mamugos-god, gumutanaw sa suds malita. Pero gusto kong mahibaw sa sud ini, Joel. May bawa ra gyapon ta anak eh. Kalma lang di agad. Saba kay ka dito sudod. Mura nagsapot sa mahan nga nagtanaw nimo. Ang angbe, makalagot mong kaayo. Dali na ay mga unta, gutom na kayo. Unsay ni tabo, Ay! Stas? Oy! Oh, Ngano naman sa kamadam, oy, kalit naman sa kagtunga daw, eh. Di ba ka magpaibaw, kumutunga ka sa mong duol? May mo ba, sus, kuyawag ba iggo ka sa kong kumo, madugay ba? unsa ka madam, oy, mura man nung kag-ungo. Unsay nahitabo sa taas? Tubag ako. Da, naabli ng malita, madam, oy. Huwag na ilami. Unfair kaayo si amahan. Mao na. Si Ella ang gisultihan kung unsay kombinasyon sa kandado sa Mao, malita, mao. madam. Pinalabig yun ang niyang bihana, oy. Mao. Mao ba? Uy. Noon sa to siya? Mura man og gisapot sa akong gisulti niya. Doon na ginitinago ang batasan si Madam Lily nga dili masabota. Maog yun, Joel. Pero, unsa gyud ka ang sud sa malita no nga naablihan ni Ella? Sa muka ni mo, eh nalagsigo na una, ana. Manguta na lang tang ila og magod. Di na, mga ano ta, gutom na. Nganong ikaw lang imong gitutukan ka ng malita. Mahimo bag dadonin ako sa kwarto, amahan. O adto lang ako dito ablihan. Nga naman, Ella. Kuan, murag dili pa ko andam nga mutanaw sa sud, ana. Mahimo ba, amahan? Sige. Ikaw ang mahibaw.
Ikaw ang tag-iya ni Ana. Ikaw ang magpuot. Eric, may mo pagtabangan ko ni Mog Alsas maleta. Ako ni bala ini. Pahuway nga kamo. DJ Las Ruben. Good morning. Ay! Eric, niya ako sa kong kwarto. Gibantayan na lang ka. Sorry nga, may balik kong sod din eh. Oh. Ang maleta. Ayaw ka bala ka. Huwag lang hilabot anang maleta. Kaya ako lang gibantayan. Ugwa yun makasuod din sila si Joel Guilma. Salamat. Unsa man? Ablihan na nimong maleta? Oo. Ako na nang ablihan karon dayon. Unsa jud kay suda na, no? Ikay ablibi, tanawa. Ha? Gusto ka nga. Ako ang una makakita? Oh, Eric. Please, ablihin ang maleta. Sunda ang lain pang sumpay ning bag-utang sugilanon. Panugon. O salamat kayo no mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.